Okay na? Yan, hello guys, nako karon diri sa kung na diri kilometer 71 ta pala. Kilometer 71 Makanhaw Double Del Sur. So dugan ni ikontak ko ni Ma'am Dre nga naa sa ano ito? Sa nga lugar? Manggahan. Diri sa imong asawa sa Sa Saudi. Saudi. Asa Saudi? Wala ko sa doon. Asa Saudi daw? Riyadh siguro. Riyadh. So, nasa Saudi Riyadh si Madam. Nga namin karon dugan ni kontak. Nakaabot na jud ko nako diri karon sa kilometer 71. Nag-home service sa unahan ng gamay sa Desorico. Ayan, shout out po sa mga Makanhaw Double Del Sur. Ayan. May gabi ni mo sir. Oh, sige. May nga nakakita dahil ka katong medyo kuan dili kalakaw. Ya katong isa diha nga taga kuan. Di ko to kalakaw katong taga 71 dito. Ubos. Saudi. Oh, na diha sa sentro Sa to siya. Escalaber. driver niya magaligo. Wala ko kabalo.